Sa isda. Sa isda. Ingon sila, ang isda, nag-start daw sa letter I. Okay. Pero ang original, letter O gyud daw na. Sa katinod. Tinod na siya or mali? Ay, gano'n siya? Ay, gina siya. Oh. Pero ang original letter O man gyud daw, ang isda letter I. Pero ang originally letter O gyud daw na siya. So, ang nga niya, usda. Dili. O isda. Naka-answer guys siya oh. Again, ang I, ang isda man to, di ba? Letter I nag-start, tama? Oh. Oh. Pero originally, letter O gyud na siya. Nag-start. Ambot, hindi na ko mag-gets. Di niyo magets? Ang isda ay pero originally O gina. O isda. Dili. Isda man, 'di ba? Letter I man gina siya. Pero ang original gina na letter O. Ang original letter O ba? Ang original ba letter O? Isda ang original? Dili. Ay ang isda ay. Pero ang original letter O, tama? Dili lagi. Letter O lagi. Dili lagi tinod. Dili lagi, tinod lagi na. Sakmok. Kutaw question na po ta, kutaw question. Ready, kani pinaka-bright ni sa mga gardareo. Pangalan, Johnny Katida. apelido. Katida na gani. Anyways. Kutaw question, pwede dito ta sa sulod kay para dili ka saba. Sige. Na, ingon sila, ang isda nagsugod daw sa letter I. Pero ang tinuod, letter T daw. So man yun nakatinuod. So man sakto ba na ilang gingon? Ito nagsugod. Tilapia. Ingon sila nga ang isda nagsugod sa letter I. Oh. Pero ang tinuod, letter T. Unsa nakasakto? Sakto mali. Hello guard, what's your name? Julie Naba. Naba. Kutong question again guard. Sige, ayo kay Kuan, smile sad bagay para na. Smile para makawayag karon. Unsay ang isda daw nag-start sa letter I. Pero ang chismis nag-start sa letter C. Yun sa pagkaita mo ah. Chismis? Ingon sila, ang isda nag-start sa letter I, pero ang chismis nag-start sa letter C. So, Because stay sa lugar mo. Luto. cook lugar? Sakto ba? Lang, dili ko doy. Again, Chismis ang man isda, Ay. ang isda nag-start sa letter I. Oh, pero ang chismis nag-start sa letter C. Tinood ba? Ay, naisa daw, Migs. Naisa daw. Kutaw question. Ingon sila, ang isda nagsugod sa letter I. Letter I, di ba? Isda. Kung Bisaya Oh. or Tagalog. Oh, isda. Mm. Pero, ang chismis nagsugod sa letter C daw. Tinood ba na? Siyempre kay si Chismis. Tinood. Ha? Tinood. Ano naman? Kaya tima di tinood. Correct. Oh, chismis. Word, chismis. Si. Oh, chismis. No! Sa? T. T? Chismis. Tama ka, no? Si Manggod, chismis. Chismis. Sada. Pero na po yung uban gamit ang word nga. T. Chismis pero T. The grabe. T-S-I. Right cake. Right kayo, ya. Pero, Liwat ko mas nagupit. ano man eh?
Kutaw king. Pas-pas niya ako. Direk, alisa. Ako kanto na. Isda man, letter I. Original, letter O. Kaya ganang original. Amo na to. Amo na yung uli eh. So mga to mga mates, thank you so much for watching. Appreciate it so much. If you like this, kung okay sa imo, please give it a thumbs up. And then, please don't forget to subscribe. And follow me. Search lang sa Google Master Poppy Instagram, Master Poppy YouTube, Master Poppy TikTok, Master Poppy and everything. Thank you so much. Bye-bye. Until next time, good question for more. Ow!